14 nga estasyon. Ang pagbanhaw ni Jesus. Nagasimba, nagadayo kami kanimo Kristo. Katungod sa imo santo sa krus, tubos mo kanimo. Basa, tiyo biti 8:1 hatos 8. Saan ka work? Tapos sa adla nga ipapahulay. Sa mga pagbanag-banag, sa buntag, Naog man ka. sa adlang Domingo. Si Maria ang Dalina ug ang laing Maria. Ito ang butan ang sa lubngan. Kanya di ay kusog nga lina. O usa ka anghel sa Ginoo. Gipulsad gikan sa langit. Iligid niya ang bato ug gilingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panabuhay ug puti kayo ang iyang biste. Nangurog ang gwardiya tungod sa hilabihang hadlok ug nahimong daw mga patay. Unya ang anghel mingon sa mga babae. Ayaw ka mo kahadlok. Nasayod ako nga nangita ka na mo kang Isus. Nagilansang sa krus. Wala na siya din eh. Nabanaw siya sa mga gayon siyang giingon. Umari ka mo ug tanawag gayon sa iyang giingon. Umari ka mo ug tanawag ug dapit naglubngan. Ug unya adto dayon ug sulti ang iyang mga tinon nabanaw siya. Ug karon nag-una siya ninyo sa Galilea. Ikay balad ninyo siya dito. Ilang gabi ang akong giingon kanino. Busa dili sila pagbiya sa lubnganan. Ug nga hadlok apan nangalipay. Ug nagdagan sila aron sa pabalita sa iyong mga tinon. Ang mga sa Alawin mo na ambot ka na may mangyayari. Bato man mo pagmotilasyon ta may saya. Agal na mo sutag adlaw. Iyata ka na mo kalong adlaw. Ug selo kami sa among masala. Mingon og selo kami sa masala ka na mo. Ug dili kami tugyan sa pula. Yan ang sa kagustuhan namin. Di man ka Maria Cruz sa Ginoo Diyos na kanimo. Wala ni ka sa buhay. Wala sa abong Santa Maria ilang sudya. Iyan po kami masasala. Lalo sa oras sa mga kamatayan, himaya sa man sa anak o sa Espiritu Santo, mingon sa sinugdan, lalo sa gihapon sa mga tuiga, mga walay katusan ang pag-ampo. Diyos sa kinabuhi o bugma, nalipay kami ka na tungkol ko si Jesus, nabanan, kung nasugod sa pagkabana mo, diya sa pagkabana. Padayan dinis ka na mo ang buhat sa pagkabanha. Yata ka na mo ang kalipay o bugma. Samtang nag-alagad kami kanimo ug sa kanamo. Tugot nga ang imong espiritu maghimo ka namong gawas na sa pagdalag, paglaom ug hustisya ngadto sa tanan nga naa sa among palibot. Hangtod nga banhawon mo kami aron makaambit sa imong way katapos ng kalipay. Kini among gibangayon sa ngalan ni Jesus. Ang among nabanhaw nga Ginoo kinsa nagapuyo uban kanimo ug Espiritu Santo ug Dios hangtod sa katuran. Amen. Sa ngalan sa Anak